Pwedeen po, takdan. Ito man lang ang way. Tulog ko daw. Sige dyan. Manangil Gina. Manangil Gina niya. Going home. 7:40 AM, 6 AM kami nagsaka sa Bilaan Bukid. Ubra ni Jilin puti sa kahoy-kahoy, damo subay. Yan. Yan. Sir. Tingin lang. Ito ang liganan. Gebe? Gebe? Wala ko na takam na po na takam na mo music na ito utik to mas. Boro, hindi ko yate utok niyo. Buru, hindi ko yate utok niyo. Mapulit. Na, sige na. Pulit to, pulit to. Ayoko makulapot. Okay. Oh my gosh. Kaya magalag. Che, doon ano, makadto kita. Diyan ipapako, mamayaan mapapako. Hindi, kadto kita. Kung sino ang sino ang nag-volunteer? Diri hapon, alas 3. Di ta kaya nini.
din. Ang picture niya. Kaya siguro may mga balong sunod. Oo, diri din. Ang iba, para lang ano, kamahan. Pero ang iba, oo nga. Picturean tayo. Oh, dito mamaya ipapako ang magpapapako. Oh, Lord. Che, Pero dito yung nasulod dito. Susa. Okay. Bigyan ko daw. Tami ma. Teka taltanan daw sa bisa. Teka. Habit sa jam. Ya? Ito na. Shan, Rio. Di, ako na Rio. Shan. Yun na.